Dakong buenas ang pagsud sa bagong tuig alang sa mga pamilya nga napunan og miyembro pinaagi sa pagkatao sa ilang mga anghel. Atong ilailahon kining usa sa mga New Year baby sa Mandaue City sa report ni Nico Sereno. Dinhi sa paanakan sa Barangay Tipolo, usa ka baby ang nahimugso sa unang adlaw sa tuig 2024. Sama sa petsa nga January 1 o 1-1 ang oras sa iyang pagkataw, alas 11:11 sa buntag o 11:11. Asoy sa iyang inahan, Disyembre 31, ni sakit na kunog sugod ang iyang tiyan, maong milaho sila sa paanakan. Apan layo pa kuno kadto sa tinuod, maong na mauli na lang sila ug nakasilibrar pa sa ilang balay sa pagsugat sa bagong tuig. Mga alas 8 na sa buntag ni balik sila dihang nagbati na gyud ang inahan. Nakapanganak kini human sa 3 ka oras. Magatang mi sa New Year, but mas magatang jud mi sa baby kay murag nindot bitaw kay paminaw nga January 1 ni mo gawas nga baby. Hilabihan ang kalipay sa pamilya sa pagkahimugso sa baby girl nga gianggaan nila og si Lilo. Siyang ikaduhang anak nila ni Lorian ug Giovanni. Dihang naabtan namo, excited na sila nga ma-discharge, kuyog ang ilang New Year baby. Happy jud kaayo ang New Year. Na jud tay blessing nga nadawat niya. At the same time, safe ang delivery ma. Kuansad ko sa mga staff diri sir kay ate manunjug ka. Kulbaan gapon sir kay kaning first time to niya nakita nga naglibor ko kaysa first baby kay sa hospital di man kasulod. Happy kayo kay usarang handa na sunod tuig. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.